So hello guys, this is Ryan Bags, and for today's video day, no, gusto rin kong magpasalamat sa 1K subscriber. Yay! Thank you Lord, and thank you niyo guys nung salamat kay ninyo. Huwag yung gada ko maning nga maabot ko nga subscriber. Ako ra gyud guys no, kay lingaw-lingaw ra. Naundangan gid nako akong channel og mga 2 years ata, kay kanalaging wala kay maglantaw ng video, so auto nawalaan ko gana. Karon na year nausab akong nahuna, what if ipadayon na lang to nako, ano? So auto nakauna og naka-decide ko nga ipadayon na lang to nako. Kana laging sige kog lantaw og mga vlogger like Scare Viners, Kapinpin Brothers, basta daghan kog nalantaw nga vloggers guys. So isabot ko sa na-inspire na katulad kung kuan ay along kanang na-remind lang nako ang ilang gipangsulti ba, like kanang padayon sa pag-vlog, padayon sa paghimo content, kanang consistency sa paghimo content nga na bitaw para nang ganahan ka karon unya ugma dili na murag ako ba. Auto guys no, maningkamot lang gitag kuan makahimo tawag mga content o for the content video kana. Even ako guys, dili kay kumain mo vlog, but I give all my best. Boto na ko tanan nga mas ma-improve na siya. Mangarap tayo guys kung gusto nating mangarap, kasi walang masamang mangarap. Layo pa sa kuan monetize, pero ningkamot lang kita o laban. Someday ma-achieve ra ko na apila na to pag-ampo si Ginoo, kay si Lord Diyo makahatagan na o makasolve sa tong problema. Pray always and never give up. And na ako ni guys no, kay wala na ko'y idea. So this is Ryan Bags. My content is about gaming vlog and province vlog. Kung naganan man ganin sa akong video no, ay mo kalimot og subscribe, like, kung mahimo i-share sa friends. Kung wa mo gay mo naganahi, don't joke. Mauro ta guys, og salamat.